Sa kaabot. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, "Love Hurts." RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Go! Kuchinitan, kuyot na. Asa ang dagaw na tot? Kuan gud na may magani og humayron. Matabang ta aron atong mabaligya aron natay baon. Sige, gaw. Nya, kita rang duha. Atong ikuyog si Gaw Pago. Sige gaw, atong apiton si Gaw Pago. Aw, kung wa pa ko niya pita, gubot yun. Suga! Ah, sukol niyo ko ninyo. Ni gano, kamo rin mga kwarta niya ko dili. O, di pwede. Gani kay miingon si Gaw Jonathan nga piton ka gaw. Aw, Kung wa pa aw, kami ra gyud unta tong mutabang pagani. Ano mo si Ilalis ay? Kay doon na ta sa tong anihanan. Gaw Jonathan, sabat tumalon gaw. Unsa man kuyog ka namo? Ha? Asa mo gaw? Aw, asa pa. Tabang sa tagpangani og humay, aron natay baon sa eskwelahan bo. Oh, sige. Asa ta mga ni mga gaw? Adto ta sa Pikas Baryo, sa ilang ni Solomon. Sige, tana. Okay na mo? Ato na ning akuto na nga tong giani. Okay na ko gaw. Kako, okay sa bugaw. Sige. Pwede rin. Hello mga amigo! Ta, Na. Kagwapa sa bata oh, mga gaw. Bitaw ta, puti kayo. Sa, kwapa Mga good boy lagi kaayo mo sa kay nitabang mo og pangani sa humay. Oo, aron Nguna aron nami para palitog baon. bitaw mga Ami kwarta baon ko? ni. Ah, miga, kinsa day ka? Nganong miduol man ka na mo? Taw, Amo aman ning kahumayan. La, la, new ha din eh. Kila, dili. Asa rin ka nag-eskwela, miga? Karon lagi mi kakita nimo. Sa syudad man ko nag-school. Mao di ay nga puti kayo ka. Insa day inyong mga ngan? Ako si Lotlot ug kini si Pago. Ug kini usa si Jonathan. Ikaw, unsa may name nimo, miga? Love, love. Ha? Nakras ka ni Lablab? Oh, ikaw lotlot. Parehas tita, nakras mo sa ko ni Lablab. Ha? Klase ganiya? Di ba Pago? Pago, Ko kita ng kuko. Tulo di tani day. Kay crush pa ko lablab. Oh. Ha? Ah, salamat kay nahuman ako sa akong trabaho. Muadto ko sa dam. Kay sure gyud ko nga tuwa si Love Love dito. Saan pa gyud lagi ko? Naniya si Love Love dinhi sa dam. Kupaha gyud ni Love Love eh. Ha? Pangga! Pangga. Gaw, lutot, gaw, bago. Kamo kung di na. Sakpa na lang style mo gaw. Una-una magkaog ani sa damoy aron makakita ka ni Lablab nga maligo. Klaro kayo. O gaw, kay ibog kay ko ni Love Love. Yay. Aw, panguyabi ng lablab ko. Inigdako na ko gaw. Ako ginapangyaban si Love Love. Kumusta na karon si Love Love no? Pila ka tuig nang nakalabay nga wa na siya mabalik din sa among dapit. Go. Go, Jonathan. Ah, Ah, ako ibalitan mo, go. unsa man na gaw? Nga na si Lablab sa ato. Kumusta, love? Okay lang. Dugayan na natong wa makita sa. Lucky, Ah, kumusta man nimong pag-eskwela? Okay ra. Ikaw? Ah, okay ra sab. Abi nimo, love. Lipay kay ko nga nakita ta pag-usab. Nga naman. Aron masulti na nako nimo ang dugay na nakong gitago-tago. Ha? O, Unsa may imong gitago-tago? I love you, love. Jonathan, Sa una pa mo ko nakagusto nimo. Katong mga gagmay pa ta. mao ba? May chance ka ko nimo. Ang tinuod, Jonathan, ganahan sa kunimo. Kung mao na, uya ba ta? Oh, sige, ako na kang isugot. Salamat, love, nga nakagusto sa di ka nako. Salamat gyud kayo. Oh, may kay nagkauyaw na mo ni Lablab gaw. Di pa isabi daw kay Kugaw, nga gisugot ko ni Love Love. Swerte gyud kay kagaw. Kung si Lablab ang imong masawa. Love, basig, dugay pa ta makita, ha? Nga naman. Adto na mo gud kong eskwela og college sa Davao. Kalayo ko. Malagi. Wa ko'y mahimo kay mao may gusto nilang mama o papa nga adto kong eskwela. Kay naman gud mi kaliwat dito nga motabang nako. Unya, kano sa man sa kamubalik dinhi sa ato? Base ni bakasyon ra. Kay di ba na mahimo nga magsige ko pa uli. Kay makakimplete eh. Ah, niaram ka din eh, no? Dinira ko sa atong syudad mo eskwela. Amping din niya. Ikaw sad pag-amping dito. Ayaw ba pangita og lain ha? Di na mahitabo kay love kita ka. Salamat, Jonathan. I love you. Love, love. I love you too, Jonathan. Ay, kamingaw din ining malayo ta sa tong uyab eh. Sige lang. Ako lang niya ang tuson kay para ramsan ni sa mong kaugmaon ni Love Love nga akong gibuhat. Ay, salamat kay bakasyon na gyud. Makapauli na ko sa mudapit. Makita na gyud mi ni Love Love. Ya, sa man, kumusta na magagaw? Okay ra ka. Pero mo lagi. Mingaw na kay ko ni Love Love oy. May ibalita na ko nimo bahay ni Lablab. Oh, ganun day ka. Unsa may balita ni Love Love? Man mo si Laing Uyab gaw. Ah, Si Dondon. O minyuuno na magani na sila. unsa? Paselo ako, Jonathan. Ganong imo man gibuhat nako, love. Ganong nangita mo kag lain. Dili ni akong sa ani sa panahon. Unsa? Dugay kay kang mo magpakita na ako, good. Di ba naingon man ko nimo nga di ko basta-basta makapauli. Kay layo kay ang Davao. Unya kay namin ang uyab nako. Permi siyang mamisita nako. Ug nagustuhan sab siya nilang mamagpapa. Mao na pugos ko sa pagsugot niya. Love, Pasaylo ako sa akong gibuhat nimo. grabe sakita ning buhat ako eh. Mga gagmay pa ta, nakagusto na ko nimo. Nga karon, mo nang imo isugat na ako sa akong pagpauli. Miniunon ka na ni Dundun. Ato na lang dawaton nga dili kita para sa usag-usa, Jo. Love, love. Mao lang ni ang timan-i. Maangkon man sa lain ang akong lawas. Pero ikaw paghihapon ang tag-iya sa akong kasing-kasing. Love, love. Sakit kay hunaw-naon nga sa kong pagbalik sa mong dapit. Mao na ako nasayran nga miniuno na si Love Love sa laing lalaki. Wa ko'y bahimo gawa sa pagdawat sa kamatuoran nga dili gyud para ako si Love Love. Dili na lang kutob ug daghang salamat sa pagdagkading akong tampo. More power sa RMN.